Mga bata, manggawas ta kay maadto ta sa playground kay magpractice ta og sayaw. Yes, ma'am! Tara. Walay magdala og bag. Ibigay mo, ma'am. Okay, Bilin, tara, let's go! Ma'am, magsugod na ta, ma'am. Aron mahuman ta dayon. Kaysa ra gud bis, kulang og isa sa day si Maria. Maria? Uy, Bite. Si Maria, di ba kauban ko nimo? Dili, manggod, si Claire, manggod to. Ay, nihapit sa kantin, kanado siya paliton. Kini si Maria ba? Dili ka man unta oras ting kaon? Naguna-una na hinon sa kantin. Wadyo klaro ni si Maria ba? Anya, ma'am. Padugay taron ani. Gani, ma'am. Ato lang paabuton kadali. Pag-usa man dito si Maria sa kantin Claire. Ingon mo to siya, mamalit to siya sudan. Tanawa, ma'am. Imbes dapat ay praktisan, kaon ang nasa yang huna-huna. Kung pawiks, paabuton sa nato kadali mga 2 minutes lang kay ug dili siya maabot, ako na siyang absinan. Ay, lana man na si Maria, ma'am. Asa man kagikan? Ma'am, pasensya tayo, ma'am, mga classmate. Umsao na, malit akong tubig kay giuhaw man ko. Awa, Maria, kasabit pa mga sa kantin ba? Kaon na yun sa una-huna ng bayhana ni. Sige na Maria, plaster na dito. Yan, kining bayhana, oh. Dito, kay gana ako gusto. Mga bata, mao ni atong stepping. Ang mga lalaki, ibutang ang ilang kamot sa likod. Ang mga babae, mabunit sa ilang sayal. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. Magkabot na mo sa likod. Kaya Okay, so na to. 1, Dudong pawis. at oras. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. Very good mga bata. Ang ikaduhang stepping, ang mga babae, ingon ani. Ang mga lalaki, ibutang gyapon ang ilang kamot sa likod. Ingon ani gyapon. Ana. Yes, ma'am! Oo nga, uy. Ikutom naman ko. Ay, ang mas maayo pa. Atik-atik day ko siya sa pagtimo sa ko bahalag boy sudan. Sa Maria? Ismuso kay kadudong pawiks ba? Kalibangon ko, unsa man, uban ka? Dan siguro day bahugot ka, tangutot ka no. Maria, nganong wala man ka nagsayaw diha? Ma'am, pwede ko mag-share ka dyan, ma'am, kasi aro na dyan kay Mao ko, na, ma'am ba? kay usap din kayo mukhaon. Sige na Maria, lakaw na. Nya balik na yun ha. Yes, ma'am! Dali, dito Maria. Baon sa day ko, kay gutom na dyan kaay ko ba? Ubalik lang kurong dayon, humang kong kaon. Masa kay sudan na rin nila ipagin na? Ay, tanan din ako. Ang kaning bag ni Dudong Pawiks. Kay daghan kaning binuhin manok sila ha. Basig manok ang sudan ani. Agay! Nasa man eh? Nasa ni baon ni Dudong Pawiks nga bulad man? Sinugba pa jud. Balik ni siyang bag di. Sunod na ko ni bag ni Biti. Aw! Kini! Ang sudan, uy! Manok, hotdog, o itlog! Ang ko yung isa. Ako nito nga ako yung itlog na. Kukin ko ito. Ito nga ang umalis ni. Lamig kayo. Hindi na siguro ko mainhat ini. Ano kang bag na kayo? Mas kay sudan sa baon, ano nyo? Tanaw na ko. Laman. Ay, tara. Ay, itlog. May itlog diri kabiti. Ay, kan ketchup. Kaon ako ni. Balik ko ni. Gusto mo ka ito. Hindi ka alusyo. Sulitan ko ni Bi. Asa kang balungan ani eh. Ay, dara. Uy. Kamaya po balunan. Uy, kada kong taon yung balunan. Gamay kaayo. Uy, hotdog. Kuhaan ko ni isa. Ito nga ra kong hotdog. Pasensya Lucio. Wato ko. Basing agdan ko na. Hotdog eh. Hindi tayo.
Kami ang mga sudan, mga tawhana. Pagpasang ko ni taon kay basim absent ko. Nandun ako, da. Wala ng tubig. Saka nagbalong ng tubig. Ay, idara, sikilir. May puning bayhana da kay andam perminti. Busog. Balik na ko dito kay basig tingala na ko sila. Ito aras sila oh. Nag-practice pagsayaw. Muadto na ko. Kay basig matingala sila nga nung dugay kay ko. Naong ni Maria, oh. Kita dyan sa kontiyan, uy. Mauna, gabagabaan sa pagkaon. Gaba-gabaan bitaw. Pati di kay kasudan ha, bulag.